The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. The words of comfort and words of hope in harvest time. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Let us remember that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. But it is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. So then, just as you received the Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos ng adlaw, atong susihon ng tagsa-tagsa takakaugalingon kung anaaba kita mga sala nga atong tipig-tipigan o wa pa nato kana isugid, yan kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Musagi kinahanglan ang atong gamit karon sa recovery technique sa 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Kung alang kanimo igalang wala pa ikaluwasan, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Acts 16:31. Busa, sa hilo mag-andam tas tong kaugalingon. Let us pray. Ama namong langit, no, nagapasalamat kami kanimo, niining imong pagdala ka namong pag-usab ning dapita, aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos kay mo pa kami gipabuhi ang ni gayuna, nagaginawa pa kami og alanti pa among pangisip, askil pa ang among panglawas, king tanan gumikan lamang sa imong gugma,
sa imong grasya, sa imong kaluoy. Salamat o Dios nga imo pa kaming yatag kay gayunan nga makatuon pa sa imong pulong. Og salamat ni nga among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Nagaampo kami o Dios nga imong tangtangon ang mga babagan ni sa mga nauna aron kami makapunting makatutok lamang sa imong igatudlo kanamo niining adlaw. King tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. Well, mayong adlaw sa tanan. Welcome no sab sa atong Bible study nga atong giduputan karon sa hisgot kining pagtulunan nga giuluhan og the great power experiment, ang pag-eksperimento sa dakong gahom. Okay? Doktrina kini gikan sa pulong sa Dios o ato namang na katunan ang atong pagsugod niini nga ako kang ipangutana unsa may pasabot sa pag-eksperimento. Well, an experiment, as we have already defined, is an operation undertaken for the purpose of discovering something unknown or of testing a principle, a supposition, or an effect. So, kalihukan kini nga atong pagabuhaton sa tuyo nga atong madiskubrihan ang usa ka butang nga wa nato masayri o pagsuway nining maybe it is a principle o pagdahom o an effect matud pa nining mong definition. So ang eksperimento may nung danon gyud pagkayo labi na sa atong pagtuon sa samtang dito pa sa elementarya, sa high school, o sa college na kita. Experiment was very important in our schooling. This experiment, bahin maganda sila sa duha, lecture o laboratory, di ba? So, the doctrine that we are studying, kining great power experiment, also uses experiment. Nagagamit to sa pag-eksperimento. O kini, gipatin-aw man kini, duha ka mga power experiment. Ang una nini nga hypostatic union ni Ginoong Hesukristo, yung kaduha ang in the church age, usa kining power experiments. Now, kung wa tayo paghimo eksperimento, or making this clear, pagpaklaro niini atong gihisgutan, dili kita makasabot nini mga doktrina. Right? So, akong balikon nga, the experiment is the tangible results sa usa ka policy nga tinuod yun, nga matuod. O mao na nga, ato manggihisgutan usab ang divine decrees, kining dikrito sa Dios nga iyang pahiluna na kaniadtong wa pantanan gyud. In the divine decrees, ang Dios nasayod na sa tanan that is going to happen sa kasaysayan sa tao. Kana bahin ka na sa foreknowledge sa Dios. So sa atong paingon nga great power experiment, kita nakasabot nga ang Dios totally knows everything sa tanan nga magakahitabo. So mao na nga ang usa ka magtutuo nga malahotayon ug nagmakugihon, masigihon sa pagtuon sa pulong sa Dios, masabtan gyud niya kini mga prinsipyo nga nagapaluyo sabi sa unsang doktrina. O labi niining atong itutukan karon nga great power experiment. So, akong balikon nga kining experiment god, noun man kini sa English grammar,
The noun experiment nagkahulugan kini to bring about a desired result or purpose o tangible results or policy. So we have to have an experiment aron maklaro gyud, matataw gyud ang mga doktrina nga atong ipangtun-an. So doctrine becomes real as we continue to experiment by studying God's Word. Mao gyud. Mao na nga wa na hunong ning atong pagtuon kay ana man nato makatunig dugang pa ng mga kamatuoran sa pulong sa Dios. Okay. Atong ipadayon ang atong biyaan kagahapon nga okay, atong labason na sa marumduman nga ang Kristohanong paagi sa pagkinabuhi, the Christian way of life, dili kini kasagaran nga kanang paagi sa pagkinabuhi. Dili kasagaran. Tungod kay di man kasagaran, kini nang hinahanglan og di pod kasagaran nga paagi sa pagtuman. Pinaagi sa gitawag nato og faithless life o divine viewpoint lifestyle. O kay kini man laging pulong sa Dios mo'y atong ipakaon sa atong kalag. Of course, subay ka na sa Mateo 4:4 o sa Deuteronomy 8:3 nga nagaingon nga ang tao dili mabuhi pinagi sa tinapay lamang kundi pinagi sa pulong sa Dios nga magagula sa baba sa Dios. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Now, mao na atong giingon nga ang pulong sa Dios maepektibo lamang sa atong kinabuhi natong mga magtotoo sa diha nga kita magagamit na ni anang nagaling na nga mga pulong sa Dios, metabolized Bible doctrine. Kaya ang Espiritu Santo siya ba ang mag-metabolize sa pulong sa Dios. Pulong sa Dios nga itong gikatunan, gituuhan. You see, inigtuog yun nato niya nga itong gikatunan nga pulong sa Dios, then mulihok dahil ng Espiritu Santo sa pagpatinaw yun, himong tataw yun nga kanang pulong sa Dios himong nakatunan, kay i-metabolize naman na niya. It's more real to any circumstance din hining kalibutan na. More real. Mas tinuod pa ang pulong sa Dios. Kasabot ka? Ito akong ihimplo nimo, balik na sa tanini, akong ihimplo nimo nga na kay freezer diha sa imong refrigerator o wa ka na wa mo salir, I mean, it's not working, nga no, tungod kay wa may kuryente. Exactly the same analogy. Kaam ginusab nga ang yelo ma-produce lang by the freezer kung naay kuryente. You see? Therefore, power is necessary. Labing gikinahanglan ang gahom. Okay? So, kung bahin ng mga espirituhanong mga butang, ang gahom sa Espiritu Santo labihan sa pagkamahinungdanon. Therefore, ang pulong sa Dios nga wa ma-metabolize, wa magaling, wa'y kapuslanan. It is useless in our spiritual life. So, it is kung malikon nga, it is only metabolized doctrine that is useful. So, sabta yun na. Anhara yung mahina nga magpuos na ang pulong sa Dios. E kung wa ma-metabolize dili, sama ra gyud na sa academic knowledge nimo. Mahimo ganina ang imong itudlo ngadto sa gawas nga mga taong nakadungog, believe sila nimo, kuyawa siyang tudlo eh. Paano man nimo tuohi? Dili man metabolize. Ang kantorang naminaw mo eh, unsa? Na benefited, ikaw Ikaw man lagi nimo na hangpawa nimo dawata, wa nimo tuohi. So,
ang Espiritu Santo dili makalihok. Dili siya klaro makapatinaw sa imong nakatunan nga pulong sa nakasabot ka ba? Mo na akong tinaw nimo. Nga way kapuslanan ang pulong sa Dios nga wa ma-metabolize. Kaya man nimo tuohi lagi. Okay? It has no no validity, no value. Way kapuslanan sa imong espirituhanong kinabuhi. So, mabito na diha ang mga buhat, Kapitulo 1, versikulo 8, nag-ingon nga, you shall receive power when the Holy Spirit comes. You see? Now, tingali mangutana ka, how can we have this power? Unsa man nato pag panag-iyan ni maong gahom? Well, tubag ni pinagi sa imong pagsud when you enter into your divine sphere. Unsay ngan sa imong divine sphere? Nining atong panahon simbahan, operational divine sphere. Unsa man to pagsud? Pinagi sa paggamit sa rebound technique. 1 John 1:9. Aron malimpyuhan kita, mahuasan kita sa mga sala. Okay? Sa diha ang atong buhaton kini, gamiton kining prinsipyo sa 1 John 1:9, then makasud tadayon, automatic ang masud sa imong operational divine sphere. Now, ato naman ning gihisgutan usab nga si Ginoong Kristo namatay sa makaduha dito sa cross. He died twice. Ang una, physical, ikaduha, spiritual. It was the spiritual death of the Lord Jesus Christ that has redeemed us. Now, hinodong kabasa, gipahimangno sa Dios nila ni Adan ug ni Eva. Of course, isa pa man to sila sa pa sila malaglag. God told Adam and Eve, inon lang to Adam and Eve, kaya nangalaglag naman yun sila. When God told them, if you eat the fruit of this forbidden tree, you will surely die. O tinuod man. Nang uban kayo mo yung man lagi mamatay sila. O man lagi mo kirig o mahagba sila. Now, of course, ang butasabot sa Diyos na itong you will surely die kung mukaon ka mo, unsa man ito yung butasabot, spiritual death. Okay? Kaya duha malay klaseng kamatayon, spiritual o physical. Ang spiritual, kadtong sinati ni Ginoong Kristo, samtang nagabitay siya dito sa cross, aron sa pagbayad sa atong dakong utang sa sala. In full. Total yun yung gibayran. He paid in full atong utang. Sin debt. So, mao kato spiritual death nga na sinati ni Ginoong Kristo. Ang physical, samtang gabitay siya dito sa cross, mingon siya nga, amahan ko akong itugyan ang akong spirito diha kanimo. So, sa iyang pagsulti niya, ubuhi pa siya kanang physical, apan, of course, pag-ingon yun niya nga, into thy hands I commit my spirit, then nabugto ang iyang gininhawa. He physically died. Of course. Samtang gabitay si Ginoong Kristo dito sa cross, nga pamulong pa niya kadtong liuhaw ako, kanang tapos na all of those iyang gibatbat dito sa samtang gilansang siya sa cross, sinatin na niya ang espirituhanon nga kamatayon. Apan buhi pa sa physical. Basta nakita niyo ang diferensya. So, our Lord Jesus Christ, while hanging on the cross, nagagamit siya sa gahom sa Espiritu Santo. O kita ang mga katawhan anaaman ta sa total depravity kanato sa atong kahimtang, Romans 5:12. O si Ginoong Kristo lamang
ang mibayad sa atong dakong utang sa sala in full. Mao na nga gipangutana kag mutuo ka ba niya na? You see? Mao ra ba nay ingnon ta the bottom line sa kaluwasan. Okay? Kung di ka mutuo niya na, sa ano pagkaluwas. Kaya ang pagtuo man mo Yahweh, faith alone in Christ alone. So, nabito na, if you decide to accept or believe that siya namatay yun dito sa krus, alang kanimo, maluwas ka. Mara na yung tugon sa Diyos ba? Hanayon na una-una ng say buhato nimo, tumano nimo, dili. Ang tugon sa Diyos mao nga, tuuhi lang kadtong gibuhat sa akong bugtong anak dito sa krus alang sa imong kaluwasan. Nagpagkamatay siya tungod sa inyong utang sa sala ug siya imibayad. Ug mao to'y gihukman sa Diyos nga Amahan. Siya mismo inay kita mo ihukman. Si Ginoong Jesucristo mo ay kanang mibuluntaryo. May mudawat siya sa hukom, sa hustisya sa Diyos. Siya ay nahiyagom. You see? The Lord Jesus Christ died spiritually. Kadtong spiritual death niya mo ito'y ginalano substitutionary death. Pagkamatay niya agi o puli ka na to. No, ito'y dili kasagaran nga pagpuli nga kamatayon na Ginoong Kristo. Unique substitutionary death of our Lord Jesus Christ. Now, what Christ experienced, unsa nga iyang nasinati nga substitutionary death, mo katoy the most ignominious, the most excruciating suffering sa tibuok kalibutan. Why maka kanang tandi, dili katandi katong iyang giaguman. That was the most ignominious, most excruciating suffering. Yet, ang atong Ginoong Jesucristo, iyag yung gisugakod. He endured it. Pinaagi sa paggamit niya sa problem-solving devices nga maopoy atong galamiton karon. Gibili ni Ginoong Jesucristo ang iyang paggamit nitong problem-solving devices. Now, mo na nga kung buot ka nga mo sundog, mo imitate sa atong Ginoong Jesucristo, make use. Pahimos di sa paggamit ka ng napulo ka mga solusyon sa mga suliran. Mga paagi ni sa pagsulbad sa mga suliran. God's 10 problem-solving devices. Ug uban pang mga divine assets kanang sangkap sa Diyos kanato, like filling of the Holy Spirit. Divine asset man na. Rebound. Siya pa. Grace apparatus for perception. Kanang study, learn, and apply, etc. Now, okay, mutanar ko nimo. What made Adam and Eve die spiritually? Unsa may pagkamatay nila nga espirituano? What made them die spiritually? Tubag, pinagi sa ilang pagsupil sa mando, pahimangno sa Diyos. Gipahimangnoan mo sila, gipasidanan mo sila sa Diyos. Ayaw mo kaon. Magkakaon mo sa ng bunga. Gawas ni ining bunga sa kahoy dinis taliwa sa kanang hardin. Kay kung mukaon ka mo ni anang bungaha, the fruit of the forbidden tree, of the pagkahibaon nimo sa maayong dautan. That is the tree of the knowledge of good and evil. So, mao kadtoy pagkamatay nilang spirituhanon.
si Ginoong Jesucristo sa iyang bahin, trichotomos siya. Unsa may butas ako sa trichotomos. Tri meaning tulo. Tulo ang komposisyon niya. May lawas siya, may kalag, may tawhanong espiritu, human spirit. Mao nang gitawag siya trichotomos. Now, ang usa ka tawo nga makadungog sa mayong balita sa kaluwasan ug musanong mudawat siya, mutuo siya, then diha mahimo na siyang trichotomos pod. Nana siya body, nana siya kanang kalag, ug nana siya tawhanong espiritu. Mao na nakapahimo niyang trichotomos. Okay? Kaya na enliven, na energize, na kanang siya nga na ni, nabuhi ba ang tawhanong espiritu. Kay actually ko ang kahimtang sa mga tao human malaglag ang atong unang ginikanan, kanang na murag hingkuyos ang tawhanong espiritu sa tanang tao. Okay? Hingkuyos. Sa in English, gingon nila og shriveled up. Na shriveled up. Apat sa diha nga ikaw mutuo kang Ginoong Jesucristo nga imo manluluwas din diha mabuhi ka na. Energized, enliven, activated. Kasabot ka? So nahimo kang trichotomos. Apan kadtong nakadungog sa may balita sa kaluwasan ug di mo sanong musalikway sila, magpabilin sila nga unsa dichotomos. Duha ra ang ilang komposisyon, lawas ra o kalag. That's why gitawag sila soulish. You see, wa sila koneksyon nga to sa Diyos, wa sila pagkahiusa sa Dios, wa sila mapasig-uli. Nahimulag mga ang tao mumikan sa nabuhat sa itong unang ginikanan. Man was totally separated from God when our first parents committed that original sin. You see, tanan nangaangin kita kanang napanunod mo bitaw na sala nga panulundon. You see, napanunod. So kaya ang formula gud nga usa ka tawo mahinukman to be condemned, a person can be condemned tungod nining formula nga Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Unsay pasabot sa spiritual death? Dili ni kamatayon sa espiritu, kadi man mamatay ang espiritu. Kini panultihon ni ay a phrase nga nagkahulugan og ang tao hingpit nga pagkaimulag sa Dios, totally separated from God. So gikinahanglan siya og somebody to reconcile, mapasig-uli ngadto sa Dios, kay nahimulag man siya og mapasig-uli lamang siya pinagi siyang pagtuo lamang kang Kristo lamang nga iyang manluluwas. Kasabot ka? So mo na nga ang spiritual substitutionary death ni Ginoong Jesucristo dito sa cross, dili kasagaran, ito sa unique. Now, kadtong nahiaguman nila ni Adan ug ni Eva human sa malaglag, mao tay ginganlan og real spiritual death. Okay? Ug ang kadtong pagkamatay ni Ginoong Jesucristo dito sa cross, mao tay ginganlan spiritual substitutionary death. Now, okay, di man ina niya na ang tanang tao, all people, were born physically alive but spiritually dead. Kadaghang mga bagang doon sa katawan, minilyon, trinilyon sa kanang binilyon, bilyon ang guning mga katawhan sa tibuok kalibutan. 7 billion plus
Now, ang bagang duot nila sa mga katauhan, nagalakaw-lakaw, buhi ning kalibutan na physically alive, but spiritually dead. Tungod na itong formula. Sabta gina. Tungod na itong formula nga niaguman. Human malaglag sila si Adan o si Iba. Di man yung formula? AOS plus OSN equals spiritual death. AOS, Adam's original sin, plus old sin nature equals spiritual death. Kung sabot pa sabot sa spiritual death, total separation from God. Kana mahilot lamang, mapasiguli lamang tao, human siya mudawat kang Ginoong Kristo, ingon nga iyang manduluwas. Sabta gina pagayo. So, to be both spiritually and physically alive then, unsa man? To be both. Nga buhi ka physical o buhi po ka spiritual, unsa man? Well, one has to be born again. Na. Faith alone in Christ alone. Unsay gisulti sa Juan 3:3 o kanang Juan 3:7. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Na. Dili siya kanang spiritually alive. Instead, he is spiritually dead. Now, principle, ato naman yung ituki po, paglabas kaya po sa itong panunduman. Di man din niya, paminaw. He who is born once will die twice. But he who is born twice will die only once. Klaro naman sa tayo, di ba? Siya, pinisayo na to, siya nga na himugso sa makausa, mamatay siya sa makaduha. Apan siya nga natao sa makaduha, mamatay siya sa makausa lang. Kasabot ka to. Now this is a principle sa pulong sa Diyos. Doktrina ni. Siya nga natao makausa. But pasabot. Physically. Natao siya physically. Okay? Mamatay ni siya sa makaduha. Unsa man ang kaduhang duha ka kamatayon. Kanang spiritual death o physical death. Apan kung siya matao siya sa makaduha, meaning natao siya physical, o niya nakadungo sa mga balita sa kalawasan, mudawat siyang Ginoong Kristo ngayong manluluwas, he is born again. Therefore, he is now born twice. Unsa may resulta? Mamatay lang siya. Makausa. Unsa man ang kamatayon na? Iyang lawas. Physical. Nagkasabot ka ba ito? Okay. I hope nasabtan yun na nimo. Akong balikon. Ato lang gining balik-balikon kaya antod nga masilsil gyud sa atong alimpatakan, atong galamhan sa atong kalag. Okay, in English na to. He who is born once will die twice. But he who is born twice will die only once. So, it is important to repeat in teaching to us this doctrine. Importante kayo, bililhon kayo. Mainungdanon pa kayo. Ang pagbalik-balik ni mong doktrinaha. Kay we are fortunate to avail of the power of God in this present age. See? Kita mga kanang inuntaan sa Visayan, fortunate. Bulahan. Okay. Bulahan kita. Nga nakapahimos kita ni ining gahom sa Dios ni ining atong panahon sa simbahan. Because of this power,
No believer is deprived why nakawang nga magtotoo to have this power samtang ania siya ni ining ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Phase 2 of God's plan. Nungdong ka? Okay, labaso na po nato. Ang plano sa Dios na bahin tulo. Okay? Tulo ka bahin. Ang una, kaluwasan. Sa diha nga nakadungog ka sa maayong balita sa kaluwasan ug mutuo ka na born again ka, nahimo kang anak sa Dios, ang imo nga nalista na dito sa Book of Life, okay? So mao na nga ikaw anaa ni ining gahom, nagapahimulos kita nining gahom while niya kita sa ikaduhang plano, ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Ang malikon, ang unang bahin, kaluwasan. Sa pagkaluwas nimo. Ikaduha, ang imong pagkaanian nining panahon karon, believer in time. Mao ni phase 2. Okay? Phase 2, ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Kini atong pagkinabuhi karon, mao ni ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Nga kita patunon sa pulo sa Dios aron kita mutubo sa grasya kay balo kang Hesus Kristo aron nga kita makatubo spiritually, makakabot sa atong tumong common goal which is spiritual maturity. So, ang balikon nga, because of this power, tungod nining gahom, why magtutuo ang kanang deprive o nakawang nga makawang siya sa pag-angkon ni imong gahom samtang niya siya sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Now, as we said, kitang tanan ang mga sakop sa kaliwatan sa tao are depraved. Ang sibot pasabot ning depraved, meaning helpless. Helpless, wa tay mahimo sa paglingkawas sa atong kaugalingon. Helpless to free ourselves. Helpless to be saved by ourselves. Dili kita makaluwas tong kaugalingon. Oy, wah! Muna nga itong kahintang is total depravity. Balikon ko nga kining bot pasabot siyang depraved. Ang bot pasabot, helpless to free ourselves. Helpless, wa tay mahimo sa pagluwas sa itong kaugalingon. Way kaluwasan outside of the Lord Jesus Christ or apart from our Lord Jesus Christ. Siya ra ang kaluwasan. Kasabot ka? He is the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Unsang versikulo, John 14:6. Now, atong ang hinugduman nga, amo lagi na tungod ni pagka totally depraved nato, helpless to free ourselves, helpless to be saved by ourselves. Atong hinumduman ang puro sa Dios nga nasa Roma 3:23 unsay gisulti. Ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. All have sinned and come short of the glory of God. Romans 3:23. Unya dugangan pag inis Romans 6:23. The wages ang suhol sa sala maong kamatayon. The wages of sin is death. But the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. So, okay. Pagpadayon na ito niini, dunay duha ka mga kategorya sa spiritual death. 2 categories of spiritual death. Ang una nini, gitawag og real spiritual death. Unsa ning real spiritual death? Now, kini nagpatinaw nga kita nga mga magtotoo, okay? I'm addressing this to us, natong mga magtotoo. We believers were once totally separated from God. Mo ni real spiritual death. Kantong pagkahingpit ganito pagkaimulag sa Dios. Kaniadto
So, pag kita mahimong mga magtotoo, mo na real spiritual death. Now, ang ikaduha nga matang o kategory sa spiritual death mao ang ginganlan og substitutionary spiritual death of Christ. Now, unsabot pasabot nga siya nahimulag nahimulag siya gikan sa Dios tungod sa atong mga sala. Kasi gibiyaan ko unsa man to usas mga pulong ni Hesus Kristo di samtang gabitay siya sa cross. My God, why hast thou forsaken me? Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? You see? Mao na nga gibiyaan siya tungod sa atong mga sala. Mao to'y substitutionary spiritual death ni Hesus Kristo. Now, yes, Roma 5:12, nagaingon na ka na nga, we are dead in Adam. You see, we are dead. Patay kita sa bahin ni Adan. But we are alive in the Lord Jesus Christ. Now, so pinaginining atong giduputan nga pagtulunan nga great power experiment. Through this great power experiment, our Lord Jesus Christ died spiritually. Namatay siya spiritualmente, samtang siya nagapasan, nagadawat sa tanan nga mga sala, sa tibuok kalibutan, tibuok katawan sa tibuok kalibutan, dito sa cross. Ano lagi itong iyang ipamulong? My God, why hast thou forsaken me? Mao kadto ang higayon nga siya namatay spiritually. Sabta gid na. Namatay siya spiritually niya itong bungat niya itong mga pulunga. Ang atong Ginoong Hesus Kristo had to die spiritually. Aron sa ingon niya na, He can give His spiritual life, eternal life, to anybody who decides kinsa mo desider sa pagdawat, pagtuo sa iyang bayad sa atong mga sala, to accept His payment for our sin debt. Kung balikon, si Ginoong Hesus Kristo had to die spiritually so He can give His spiritual life, His eternal life sa nibisan kinsa nga mo desider sa pagdawat sa iyang bayad sa atong mga sala. Our Lord Jesus Christ emptied Himself, iyang gihukasan, gihawasan iyang kaugalingon. Sa wa niya paggamit kanang sagahom sa iyang pagka-Diyos. Mao kadto inganlan nato doctrine of kenosis. So He emptied Himself. He did not use the power of His deity. Samtang didto siya sa iyang hypostatic union. So si Ginoong Jesucristo namatay dito sa cross. Inay kita ang ilansang dito pagahukman. Si Ginoong Jesucristo may voluntaryos pagpuli ka na to. Namo bitaw nang He died without man's help. Ug kadto grasya. Samtang yun na grasya katong iyang gibuhat oy. Na may usa nato ka higala nga pastor nga iyang define kining pulong nga grace. Grace. Ang in English grace. Ang Bisaya grasya. Okay. Giyon sa niya pag-define ang pulong nga grace. G. God's gift to us. Okay? R. Received by faith. A. Available to everyone. C. Comes through Christ. E. Extended for all eternity. So mo na yung definition, which has, of course, a very kanang effective unsa nga gibugaton kanang maong kahulugan. So,
G, God's gift to me. Gasa sa Diyos alang kanako. R, receive by faith. Madawat pinagi sa pagtuo. A, available to everyone. Kanas tanang higayon na available. Nibisan kinsa. Ang C, comes to Christ. Nga kini maangkon pinagi kang Kristo. O i-extended for all eternity. Nga kini ma-extend, malampas kini ngadtos tibuok eternidad. Now, therefore, ang tanang tao, paminaw, tanang tao, ana ay kayunan nga maluwas. Savable. Okay? Savable. Muni sa in English. Na ay kahigayunan nga maluwas. Hinumdumi kining si Pablo na siya ay logic, lohika. Ngayon nga nanog a fortiori. Now, niya iyang a fortiori nga logic, nagingon. If God has done the most by sending His only Son to die at the cross for you, can He not do the least now that you are His child? Saon ni pagbinsaya. Okay, binsayo na to ni. So ayan na to sa paghubad nini. Kung ang Diyos nakabuhat sa labihang dakong buhat pinagis pagpadala sa iyang bugtong anak aron mamatay dito sa krus alang kanimo, di na ka siya makahimos labihang minus na karon nga anak na magyuga niya. See? Of course, masabta naman ito natong in English nga simple kayo in English. If God has done the most by sending His only Son to die at the cross for us, can He not do the least now that we are His children? You see? So, okay. It is because of disobedience that believers suffer, not because of their sins. Nasabtan mo to? Tungod sa atong pagsupil nga magtotoo mo antos dili tungod sa iyong mga sala. Tungod sa iyong pagsupil. Kay kita disiplinahon tungod sa atong pagsupil sa mando, mga mando sa Dios. We are disciplined for our disobedience to God's mandates. Unsay solusyon? Unsa may kanang kasulbaran? 1 John 1:9. Rebound. See? If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Dinhi atong ihuno na kini ato ipadayon kini ugma. Okay? So, mag-ampo tani ni gayuna. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for this opportunity of studying your word once again. Salamat, nining grasya nga mong ipaimuslan. Bani kami o Diyos hamong pagpadayon sa paggamit ngayon niini sa mga adlaw-adlaw panginabuhi. Pinagis pagahom sa Espiritu Santo ka namo. Dada kami pagbalik, ugma nining among pagpadayon sa pagtuon sa pulong. Pinagi nining Bible study through the YouTube. Ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Ubani kami o Diyos sa among pagbuwag, ilikay kami sa mga kabilinggan. Dada kami pagbalik din ugma. Kami magkapadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.